Laaya yun eh. Tog siguro maayo eh. Taya yun yung kinabuhian ba? December ha? December na December. Dapat karon December. Dagan ng mga imbitasyon. Buti ka may paminan ako sa kong kugalingon ba? Nagkahinay naman siguro ko. Ano wala na may mga kaon? Wala na yung mga ginagaimbita sa kuwa ba? Murang nagkahinay na ko ba? Murang napabayaan na ako ang kagalingon. Wala naman ko shot tubaan ni ama ko. Pili makasaybi ng tubaan ba eh? Mr. Lim? Murang nagkahinay na gid akong radar ba? Mr. Lim! Trada ba eh? Sa ba nun? Sa mga nabot na Shot ba? Sige, mga pangitag shot kaya nagngita nga ni kong kaon diri mo nang bumugong adtuon diri Pagkaon lain kaya na busog ka mag-shot ka. Mao man ang kuan ba nanay tuba dani mo tiyan bago sa kamukaon ana mo ka shot dia perfect. Buang naman ka nga hapdos yun kutoy-kutoy na gani wala ganino. Plano gina kong adtuon ti ka ganino kay basig na kay mga nakaila dira kay grabe hini nang radar wala mga imbitasyon rung panahon na. Ah, binuang manay mo ha. First time mo kadungo ka na si Mua ba? Binuang ay. Na naman ka diri yan, inalanjong sabayin na lang ko ta. Asa man ta? Mandilin siya ta sa tong silingan ba. Shot ito. Na, kumplito na rito shot kaon, taman. Tara daw. Tara, let's go. Kanay jong kini sabay man ka sa kuha, goods kayo netong tirada karon. Goods na, wala dagang ate ka. Wala pakyas. Papi. Papi paploy? Sleepy man si papi. Tug ba no, murag gantos na niya kagutom mo ka-host tuba ba? Wala. Tanawa ni bag, chinilas niya, tanawa yung chinilas, walop kayo bay. Lokon bay? Anime? O anime sa Demon Slayer man na, kan Tanjiro man na kulor siyang anime lover na siya, anime lover. Tara, suta, anime lover ng buwangan na. Uy! bay, nakintay. Gati naman na ikari. Hato gay, tiniganin na ka na. Hindi ka pangkaon ba? Iat na po ka ba? Kiat mo ba? Shot B, Pangkaon B. Gutom na. Asang kaldiro? Hindi naman mga pagkaon sa man mo. Ako yung ginikanan ninyo. Shot ba? Shot. Ay, di ko susuro nga kayo. Mapalay kong sinilas. Ha? Nag-isi ba? Mapalay kong sinilas. Yate, pobriya, pamunimo na eh. Abi ba na ako, napugay kwarta dira pang timo-timo lang. Itagan ko ka na baratuhon ng sinilas na bata-bata. 50 tahon lang. Urong tag 100 lang. Barato, tag 100. Relax ang kadra. Palit sa chinilas. You know what I mean. Dali! Nabaligyan sa nilas. Lakoy bagong chinilas dito pero wala pa na ako nagamit. Baligyan ako to sa Baligyan Mua. lang to, pre-love man to. Pila may hatag mo sa kwarto? Since Paulian naman to na ako sa Mua, 100 lang. 100, sige ko ako ng 100 eh. 100 ka may 100 pre. Sakto na, pero yarong kwaon diretso ba, hindi na ta mahasulog kuan ba. Pero bayad dayon ba. Palingan, nangyayang lang, tagkwarta. Siman, sige to. Pre-love. Okay na sa mo, anime. Anime Narong man ko palit sa kong Mas parents. maayo ng anime kaya anime lover pag ko. Pabutar jud ko diri ha. Sa ikaw ra pre. Sabay man ta. Ay, magsabay may pabuta ko. Pre-love sa nilas. Pre-love anime. Piling lang ka diri ako lang kuwato kay para quick kuha ba. Tanawa lang diri ikaw lang lookout ha. Lookout. Oh, lookout ra ka nya tawag lang kog nay mga tao ha. Sige na. Dali pre, kinakulbaan ako pre. Gaya po na ito nila. Malit ko sa kulakaw ba? Dara. Bravo kayo, no? Anime lover, danger oh. Oxygen. Demon Slayer oh. Namalig palit akong parents ba? Anong ugaw man eh? Ay, hugaw. Pre-love na, pre-love. Pre-love man eh. Mga Ginamit naman. Pansulod. Ginamit gino, use gino, pero but not abuse. Use but not abuse. Duda ko ani ba? Ano magduda man taon ka? Nga wala pa man kuy lakaw nga napakya. Samot na sabay na ko si Marjong. Tinod na. Hinlo kayo na, lopig pa yung nagyag jet play na na. Basta Hinlo na kayo. sindikato na po ka. Wala, sindikato. Gipalit ginis kong mama no. Ako lang hinluan. Buha nga, punimo saban. Palito ni mo. Sige to siya. Ako na. Doon nga ginampun siguro si Quinta. Grabe po rin gusto ako ni Moy. Sige, sagatos na lang. 100 daw. Doon ako ba? Bikosh. Pang! Oh, bagay kasi mo ang tiilo. Sakto jud. Ilabay na. Bayad sagatos. Bayad sagatos. Grabe, sagatos. Mangyud ba Bakit kadungag pre-love na, nanay sentimental anime ba? Ligaw pa yun, anime. Gusto di may padungag di pila. Duwag yun ang bisip. Isa, makaya mo daw. Grabe yung bataan. Ay, ganun sagatos. Gutom na kayo. Kilam na. Size. Saan, okay na siguro eh. Dagalan yung reklamo. Namaligya ka mo. Sige, fights naman siguro. Okay na. Okay na. Yan sa man, mulakaw. Madayo na kasi mulakaw. Ako. Sige, dito na po mi dire. Tatong baad, Bre. Mamubugta pre. Ito rin chicharon.
korason. Palami man akong tulog noon. Kalami, kinabuhin tamo. Asa mo na kung sanilas diri ah? Nah, bikuha na po ito ba? Tagana, magilabtong nun daring lugara, uy! Busit mo mga kawatan diri ah! Tama akong gingon, pre. Basta mo sabay ka sa kuha. Good shit, yun. Kainom yun da. Te, kanan, dumagbi ka ng konti, isa pa ka galon de. Huy! Sino dungag pag isa kagalon? Dumag pa, pre, kahurot to naman eh. Tama na, sabot na to. Tama na ang isa kakinganas, kwinta, kaya sobra. Ipagkaon na ko to. Pingis, pag gani kayo gapin, ako sa Pingis ka. Kasi gusto na mo eh. Muha ratanan, mura po ikaw naghago ato. Di ba ikaw nakapag-ideya atong buhanga ka? Pre. Relax lang ha. Kalma lang. Kalma lang dira. Tahikon ko ng baba ni magmutugaan ka. Kalma lang ko. Dinom lang dira. Inom ka. Patuwa na dira. Get bisa may mga ilabtanon diri sa mong lugar. Uy, dagang gigilabtanon diri ba katong niagi akong pizza karon akong chanilas tasad. Mr. Lim man yo, sa nang gaban. Si Marjong. Inom-inom mo na diha nga wala man ay kwarta. Kusog man naman dilin siya. Na. Si Mr. Lim ba yung nagkuha sa akong pizza atong niagi? Sigmaong na po na nagkuha sa akong chanilas ba? Basta na to na prepas. Basta na to. Mr. Lim! Uy, Pam! Sa mingay. Nayabot lang. Tagay sa tagay. Respeto ba, respeto? Sa respeto mo naman, di amigo. Di lagi ko mainom kay na problema pa ko. Problema ni mo. Nawala na po na akong chanilas ba? Natog lang kay ko kadali. Nawala na po na akong chanilas. Uy, sa may labot na mo, anak. Ano niya ito mga kadiriya? Ano wala yung chinilas, di ba, pre? Chat, pre. Chat, magkagtuba. Ngawa man kay trabaho. Huy! Dili mo nakakuha ka, Marjon, mana. Nakisabay ramang ko, di ba, pre? O, tama ako, pre lang. Nakasabay ramang ko. Yung kumutoo ba? Basta ikaw yun. Wajud na ipasanginan diri ba? Wala ba sanginlan mong kunin mo perminti, Paps? Sa katong pagkaon ni mo, ako yung mapasanginlan niya karong chinilas. Usap mo na ko ng chinilas, kaunon din ako na. Sindi mga tiradong diri mga inana de. Ikaw naman. Sa may pang tibay ni mo, be, nga ako nagkuha na nabe. Nga sa may gusto ni mo, balik na to sa mga hula. Manghula si mong mata nga piki man to. Kani. Masakpan na yun yung bisa na kuha sa akong chanilas. Kaya gituluan ko sa akong lolo siyang magic toothpick. Ha? Magic toothpick. Magic toothpick. Sa una na po ng tirada ni mo diya. Kung sabi daw tirada niya ako magic toothpick, kani ha? Ihatag na ko ni sa inyo ang duwa. After 2 hours, balikan ta mo. Kung kinsa ang toothpick ang mutaas o bisa ka pulgada, siya nagkawat sa akong chanilas ha? Kalma ba piktan yung buto? Kalma ba? Relax ba? Tuko mga nampapit. Tuko at atik ko mana. Ora, ana, kuha na imo ha. Kuha na imo dong. Sige ka po kagtutuo ng mga kinaraan ba? Kumpiyansa kay ka sa lolo ba? Sige ka. Pamtik kay to. Basta balikan na mo riya after 2 hours ha. Ayaw mo gawad riya kay kung mawa mo, kamo yung nagkawat sa akong chanilas. Dili lagi mag-inom na may paabot may 2 hours. Antay mo ha. Sponsori sa Mimi. Wa jud ni sibat yung buang oh. Pero kan nambasig legit ni pre ba kasi kanununuan pa niya ni bala ni pre. Muka ning tawanan. Ito suko nga toothpick mong babaro napit na sakpan ganina ka ng karatulo nimo. Nagdili lagi to tuto mo nga nang paploy din. Totoo rin kag mga kinaraan. Pero pre kanang time sa pre mag-CR sa ko pre kay naglain na kung tiyan pre ba. Libang nito weak shit ning ang tawanan ka githagit ka ginom-inom sir CR bro. Ning tawanan eh. Oh, sa nang lubot nimo dira katul-katul mo ka gabig sirit-sirit no. Pre, sige tawa lagi mo rapo paploy 2 ka oras mo kasi apong anong siya buanga ka. Imo shot pa ka. chat pa ko eh. Oh, si shot dira. Cleansing ba cleansing? Shot dira. Oh. Okay, goods lami kayo no. Perting lami ya. Lami day. Lami kayo. Ano nya 2 ka oras naman ang nilabay. Balik ko gawas inyong toothpick be. Grabe juga kay tinuuan ba? Mutuo juga na Mr. Storya sa mong lolo ba? Safety ko pre, wala yung tubo pre. Bugaya na mo Mr. Lim oy. Paps, wala ni tubo. Dai Marjong. Oh, sakto. Kani. Tikya pa no. Di ka si Marjong nga kuha kay wa man ning tubo. Kana imo diha Mr. Lim murag dugay-dugay man. Relax ba, gipaningot ko. Tanawa, ingon ka kay di mo ganang magic toothpick sa akong lolo. Nganong naputlan man na imo ha. Nituo juga sa akong istorya. Ha? Atik ra to. Kung mutuo ka, ikaw din ang kuha.
Ati pero bitaw no tinuod. Kasi tinuod ba? Usahay ba mga sinultihan sa mga kakaraan matinuod. Mutubo og sa duha ka bahala na. Sa balian ko na lang ni. Mutubo bitaw ni taod-taod, tama-tama 2 ka oras. Pantay na.